balita nga atong ipuyan. Sa matag katuigan, ang barangay na balita nga atong ipuyan, atong gipakasaulugan sa matag Abril nga bulan, ug kini gipangandaman sa mga opisyalis nga buutan ug tulihan. Ang tanan nga kalihukan sa maabot nga kasaulugan, aron kitang tanan nga katawhan, makaangkon og kalipayan. Ug karon inyo nang nasaksihan ang tagsa-tagsa nga kalingawan. Tagsa-tagsa nga kalingawan nga kaninyong tanan magpalipay sa karong kagabihunan. Daghang salamat sa imong balak atol sa kasaulugan.